Zaman. Mau nih uhipan sa Japan. Japan, Canada lang. Uhipan. Uhipan ba? Uhipan. What is to ah? Uhipan man eh. Natambuka ng usab yo. Mao nang nakuha og gabi galambang. Uhipan. Sa to, uhipan. Lain nilang uhipan rin no. Lain ni uhipan ray wate nung gidla ha. Uhipan dagat. Kaya uhipan sa mama. Ako ra video na. Naon sa pagpaon ng gala. Gamay ra ito. Oh, gamay mong taga ni. Apod ni stulo, puro ni stulo. Sinsya mo sung kamuta, kamot sa tiguwang ni. Ilang dollar ang kamuta. Tao mo ning kamuta nga. Oh, pwede rin nga naon sa. Dili ano. Ako ako isuod mo ng bulate. Ayaw ma. Naam ko ni bangag daan yung tiyan ni luag kayo. Ay oo mo ori dali mo Tang-tang ko na sa. yun. Nga tuon ta pag splice. Yes. Uy, Grabe tulod yung buhok. tulog siya aron di magmahay ba. Dakop tag iring. Presko hapa sa kuan eh. Uhipan eh. Oh, kana. Hipan-hipan ba? Then guys. Labay orasinan. Karpa ni na diri ba isa? Katuloy layo gitu. Ay padire lang ta, tututukan ni kuan. Gwapo padire. Sugbaan. Ah, nay wanda ano na. Problema magyaw-yaw to si boss. Nagunaon na ta dire. Guys, ato na ning itaan. Ana. Nabarubon na kay siyang bira nagnaisda. Lala. Ha? Ah, dili. Lala. Mau. Body. Kaon din. Diato ang perch diato. Asa? Diato. Dito ka kuha. Baud man kayo. Bukan mo pa ana. Ano yung pertaga ni mo bay? Ah, yan. Ang lore lang siya na. Alurang At ang lore lang na tao rin. Tapay tag. Awa to dala yung bago day. alay gini na ko. Pumunta na kong tangig. Kasama ko to daghan pasol. Dagpan ta. Pasol ka mo kutong permit. Ati upgrade mo sa kanan day. Atol tayo, wala tayo ko. Nah, gaboy pang lore sa. Tangigala eh. Okay ra kaysa. Mas may pa kita tulip, tulip mahal man. Oh, maora no. Pero way abot di grasya dito. Dito pero kani siya may ning klase mi. Mahal ning bupresya kaysa daywa, daywa. Abo. Grasya. Pwede rin na rin na isubanan dito. Na, ari no. Pero, Ano nang ipalipay diyan ano nang yan nagipay no. nani tambay kita. Ang suod ang kuan. Suod ang bunbun. Patay. Gunting-gunting. Dagani mo gunting. Yahap. Ano to mabiling tigawas? Ulah, kabuang limilin dos gawas ah. Ala, napunit na ko ang kuan ra ba. Nabiyaan. Naon gari. Pero kung gidag toyo kay makuha tag isda to lumpyuhan dito. Kawan, Swivel din. swivel.
Mamasol na punta. Master laway man ay ilor ng mga master ano sa mga master eh arito dali tapitan master na yung mga kuan mo yung master guwapo kung napalit ng kuan master ako nagtestingan kung bagong napalit nga rad master o green kuan na siya master ang full seat na siya master $69 Abo de Gracia master Abo de Gracia nahaw siyang color master kay puwa master puwa pataob na siya master pataob na ni dali ra gani mo taob master ana ata maglor ya kung taob na master kay style basta magwatera master bukpan na to di master paabot lang na master kung nasa na itokbon sa isda master di mo maglor pa on ramen to master buhaton ni magpaabot lang ta master so mintas nagpaabot ta sa toko master kana master o kuha na master mao na old bridge and new bridge sa Quebec so karong buwan na master kanang old bridge gi-repair na master sa among kumpanya kami repair na mga master pero di media ang nag-onboard kami sa mga parts sa fabrication samto toko ba no sog lang mga master sog na kagmay kang isda ng nanuhik saan ta so mauna niya napita master ang Quebec City andere sa mo mo ni Levis City mga master Levis City so maano mo ni nakalaay ning ano master di mo ni siya dagat master ko ani tabang ni siya river tabang ba tabang pero dagat pa ni nga master kuha master ito sangit master sangit yung master gitokob niya nasangit sa bato mo
Ay, bati ano ko master, masih ani hunas. Bato master ba? Nah, saya itu master. Ay, kabati master. May akong layan saya master, masol master. Nah, sangit. Potol gini master. Nugon tong paon to. Sangit yun. Kayo kayo. Ari gi kas dapli tuk unta mo gikaron lo. Yo ti na pay pinasaw. Biar be. Sura eh. Be, video. Dah. Be. Ay mo bidyuhan parbot mo ni. Natay ko makuntin. Buka. Kamu ba? Hugti ka may drag bay. Oh. Bali dah, bali. Anak. Hugti pa. Anak. Sabot. Kay manghigala ha. Gata ni. Mo ni iring isda yung higala, iring isda. Oh. Nah, buko. Ha, saroy. Iring isda. Eh, natagang lubot. Katag-an ning lubot. Nampak ni. Mo ni iring isda. Oh, ug sa English pa catfish. Catfish. Susgi. Ni mabalik ba sa? Di ayo pug ko na. Di na siya mabalik pero mapugos na mabalik gina. Ariyahi baron matangtang ni taga. Mo ni siya catfish magigala og sa Binisaya pa iring isda. Ay. Lah, yawa di mayanoy. Bay, mo ni iring. Bunguton may yung isda bay. Mo ni iring. Oh, imong isda bunguton. Lah, gibira-bira na puro ko anak klaro kayong catfish na sad. Kasantoy mo kan bay. Di paggarap. Stop lang, stop.